and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Kanindot pamatiod sa tubig ka init-init kami dapat sa kumpanit. Nindot na dili undang uy. Bahala kag magkuwat ka na kong tukay. Nga nabitawang imo kong giingan na mag-shower. Bahala ka. Magdigay-digay ko. Huwanis amo. Hot shower. Enjoying the Oh! water. Larry, nisod ka! Pahawa diha! Bastos! Larry, unsa pa? Naghubang ko ha! Taon-taon ako rin nagbarog. Karoon ba ka mauwaw na ko? Ganihap ko na siya tutok siya mong lawas. Bastos ka, yun. Sigurado ka taga-isla ka? Ha? Mamaka ko ba ko? Mura magdili, good. Puti ka tayo. O hamis. Kasi pagtuon mo sa mga taga-isla, mga lagom ang tanan nga namuyo dito? Huh. Discrimination na, ha? It's not what I mean. Kuhaan lang. Shit. Shit. Shit, unsa, uy? Kinahanglan gina kong isulti. Isulti. Kung nganong namalikas ka. Isi ba ka? Walang. Nalingaw lang ko. Nagkabuanggag pa na ko. Bastos ka. Abi ng towel. Kisay mo gamit. Ako. Dahil sige ikaw nga ako may basa. Ikaw ay mo gamit, ikay kuha. Kabuta din eh. Niyas kong tungod. Come. Get it. Pahawa na di, abi. Mag-shower ko. Hoy! Hoy, nagunsa ka! Naghubo. Larry, ayaw ha. Ayaw? Dili ko nung pahuboon? Okay. Mahimor kung dili maghubo. Oh. Gusto ka kiss? Ansa? Close your mouth, baby. Tingalig di ko magkapugong kung hagkanti ka. Tingalig. Asa mapaingon nga kung hawak unya nimo. Oh. Ha? Line is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Wala niya to bagang ako mga tawag. Hain ka man gyud, Larry. Unsa may imong gibuhat? Kisa imong gikauban. Oh. Ang iyang bagong sekretarya ang iyang gikauban? No. No. Of course, mag-upan gid sila kung may business meeting si Larry. Sekretarya siya. Busa, kaupan gid siya. Karong taon-taon, tingalig manawag na siya nako. I have to broaden my patience. Mamahimo daw niya kung asawa ni Larry. Busa kinahanglang panaptan ko pang akong salaputan nga to niya. Businessman si Larry. And he is so busy. Super busy. Yes. He's just so busy. Hinungdan nga wa siya makapanawag nako. Larry is just busy. But he loves me. Ba't di mo sinabi nung una? Diya lang ka ay pagduol na ko. Iyan ako si Mundool. Ganina ra. Pres palayo. Hey. Ay! Larry! Ayaw ko ting akong hawak. Buhiik ko. Then don't run. Tingalig ba na kinas ka? Imong sa kumadakin as ko. Akong sa? Eh ano, ako ay bidagan? Nagsige magkatutok na mo. Nakupo. Matod mo. No. Matod ninyo. Ako si Jason din ha. Huwag dili kay ikaw lang ang mitawag na ko Jason. Lakip na ang imong apuhan ug mga higala. So, posible nga ako si Jason. Kay matod ni ko Pedro. Iya ko kong giluwas samtang naglutaw-lutaw dito sa dagat nga way panimuho. Which connects to the missing part of my memories. Buti pa sabot nga si Jason nga mong ipakita ug ako o Sarah.
O kung ako, o si Jason o Sarah, nga sa ato pa, ako ang amahan niya ng imong gisabak. Buti pa sabot. Nga nakita ko na kanay ato pa ang kinatibukan si mong lawas, di ba? Kung nakita ko na ang imong lawas kanay ato, nagpasabot lang nga. Nga nakita mo na usab ang tibok kong lawas. Wanna see me nude again? Tell me, Lily. How did we do it? Gusto ko masayang. Gusto ko mahinumdum how it felt. Larry, duol ka na kay nako. Palayo ba? Let me feel your touch again, Lily. Ano? Gusto ko mahinumdum how it felt touching you. Jason. Larry, ayaw. Jason. Call me Jason. Be mine. Again. Giyas ako nimo. I want you. Jason. You're mine. Mine. Nansa mo? Gahinoktok. Gahinoktok. Nanaktak. Kay? Puli-puli tada. Huwag ni Lili. Kay? Huwag pa mauli. Anya? Nagpaabot me. Kay? Hala. Di ka sa busultihan ay. Gahuwat gani me. Kaya huwag pa mauli hangtod karon. Ay nga na naguwat man sab mo, oy. Hala na unsa man taon mo, oy, hala no. Nalimot mo nga si Larry aw si Jason ang iyang gikauban? Hindi kauban sila duha. Ay, bastilan. Kasayo na nasabton, oy. Uy, bastilan, utak gamitin ba? Utak gamitin. Saan ba niya? Utak gamitin. Dili utak ang gigamit atong batignaw. Ha? Wrong spelling niya. Imbis, utak ang gamiton. Lain. Unsa? Basta lain lang. Lawasa lang, manoy, murag ganahan ko atong lawason. Ang tumoy niya ba, ang gigamit. Gani, ang tumoy. Tumoy lang, ato na lang lain ng bagsura. Anya? Ang nagpagamit sa slili. Ha? Sakitan ko na. Kung saan naman ako? Oh, kaya naman di ay kabentot. Ha? Mga mahal lagi ko siyang gimablos lang. Ay utak lagi ang gamitin, tat. Utak ang gamitin. Ha? Dili ba mingon man ko nga ayaw na lang? Ha? Okay, nagmapaang ka na nga ko nga po. Basta kay dili lang ikaw ang iyang mabana. Ha? Ha? Kung si misyon ka sa kong apo, no? Sa tuhod. Kung ikaw ang iyang mamahimong amahan. Ay nga naman ko, Lobing. Buutan man ko. Butan lagi. Unya, lahi naman mong dagway. Ay. Tisay. Tisay. Tisay ang iyang inahan. Unya, ikaw nga iyang amahan batig. Ay na lang lagi. Ay lang. Sakitan ka lang. Ay na lagi. Nawa na. Oh. Pagbay na kong gisakitan na. Sakitan kong dili ako ang gipili ng Lili. Dili na may akong gipasabot. Ay! Aon sa Dela. Sakitan kita kong isulti ba nga batik kag nawang. Pagbay na kong nakadungog ana. Dawat na sakitan dili mo. pa ba ko? Dawat na nimo nga batik kag nawang, tat. Asa na kalili, oy. Mamauli na tas ato. You're mine now, baby. Get enough. Ganina pa ta. Sige pa ta. Di na ka? Depende. Pindi sa Performance. Oh, really? O niya sa pinaka-oras na nag-love, then
how was my performance? Say, lang? Hello, di ka sabot sa... Saan ba gina? Sa ato pa. Good. Hey, good, ra? Shh, sige na. Very good. Very good, ra? Jason! Uy! Kung makabalik ka na ako, nalimot kang may suit ang akong tiyan. Let's try the dookie, baby. Then, tell me later. Go na. Very good, ra? Jason! Yes, Lily. Moon for me. Jason! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!